Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. May midagan sa sud. Wa man kaputan. Dario! Hain ka! Dario! Ayaw kahadlok na ko! Higala ko ni Layla! Pakita na ko! Tao ka na nagbitay! Nagikog! Dili! Dili ka mahimong mamatay! Ang lamisa! Ipatungod na ko ang iyang tiil! Dili! Tunom sa lamisa! Ayaw pag-surrender! Tunom sa lamisa! Wala siya maglihok! Kinalamatang tanak ko ang pisik si Eliog! Ayaw paglihok! Tagtangon ako ang pisik! Si Doreen naman eh. Hello? Joseph, padaday kong ambulansya diri sa bahay ni Adon Dario. Ngano? Unsay nito mo? Naglikog si Dario. Usa! Padali ang ambulansya. Kaya wa na siya maglihok. Maluwas lang ta siya. Siya na lang ako paglaom. Nga makita ang lalaki nga misampit ka na akong Salome. Siya na lang. Doreen ha? Joseph, kumusta na siya? Luwas ba siya? Sorry. Gihimo na namoon tanan pero wa mi nahimo. Dead on arrival na siya. Dorina, ay napagilak. Ay napagilak, okay? May miabot ng uyuan niya. Siya nang muatiman niya ng Dario. Patay na si Dario. Mao ka na, Lola. Pasaylo ako na uwahi ko. Siguro kung pa may mapagasolina si ni Luloy. Maabtan patingalin ako siya nga dili pa maghikog. Sa maning mga bata. O sa magyunding ilang problema nga ilang isumadlan. Lola, ayaw na pagawas din sa bahay. Pero ako nga po. Kaysa ba nagmupalubong niya? Kami ni Joseph. Kami na ibahala mo palubong niya. Ani ka lang sa bahay. Pero imposible nga maghikog siya. Ha? Malipayon silang pagkabarkada. Nagkaaway lang sila sa usa ka butang na sila lang ang nahibaw. Pero imposible nga maghikog si Dario. Giyon sa mo sa pagsiguro nga dili gyud maghikog katong Dario, Lola. Nagkasulti kami si Dario. Nahibaw ko nga nag-uol ka. Pero kung may kasayuran man ka sa nakaingon sa kamatayon sa ako nga po, sulti ko. Mas makaayo nimo nga dili may bawo, Lula. Mao ka na ang iyang gisulti. May nahibawan yun siya kung nga nung gipatay si Layla. Ug mas makayo nimo kung dili ka mahibaw. Buti pa sabot nga. Nga mamiligro ka kung mahibaw ka sa tinuod. Usa? Lola, posible nga. Nga si Dario gyud ang tuyo sa maong lalaki misampit ka na kong Salome. Nga maoy iyang patyon ug dili ikaw. Usa? Mas may pagnapo sila nalangot ako niya.
Maunungan ko lang utas kamatayo ng akong apo. Ayaw pagsulti, anak Lola Nene. Nagkinahanglan ko nimo. Usa? Base sa imong gisulti karon, mutuon ako nga wa maghikog si Dario. Usa? Gusto, hinumdum na ko. Sa dayo na kong panugtog sa bahay ni Dario. May nabati ko. Usa man? Mayong adlaw! May midagan sa sud! Huwag malakaputan! Dario! Dario, hay ka! Dario! Ayaw kadlok na ko! Higala ko ni Layla! Pakita na ko! May nabati kang midagan? Ulula, og imposible nga ang midagan. Mao si Dario nga nagdali-dali og hikot siyang liog. Tuhoy kay misud ayon ko sa bahay, Lula. Kay wa malak ang pultahan ni ini. Ug sa akong pagsud, nagbitay na si Dario. Puti pa siya, puti. Ato na nagbitay niya. Mao ka na, Lula. May patay ni Dario. Ug gusto nilang palutawon nga naghikog kini. Ano ako? Nagtuo ka nga, wa maghikog si Dario. Mao ka na, Joseph. Wa maghikog si Dario. Nganong nakasiguro ka man, ana? May laing tao sa bahay nila ni Dario. Og mao kini ang mibitay kaniya sa pisi. Og nakasibat na yun kini sa akong pagsuod. Ni Dagan. Oh. Oo ba? Kung mao na, mas namiligro ka karon. O gano'n nakasulti ka man, anak Joseph. Dorina, tungod kay posible nga nagtanaw lang nimo ang mipatay ni Dario. Nakakita na sila nimo, Dorina. Busa ako kining hangyo nimo. Ayaw una paggawa sa bahay. Joseph. Please, Dorina. Dagang kong pasyente karon nga operahanan. Og di ko gusto nga mabahin akong nahuna sa akong kabalakan nimo. Please. Okay. Thank you. Og kalimti una sa makadiyot ka ng mga tawana. Og ay ko balaka. Sunod buwan, maningkamot ko nga makabakasyon ko. Aron maubanan ta ka sa imong problema karon. Nika, Hey, love. May lakaw ta? nanawag na sab si Mrs. J. Doon na siya duha ka kliyente. Big time. Nagkinahanglan silag duha ka bata. Pila edad? Bagong na tao. Napa bang imong connection? Nagpabugnaw pa. Ikaw na unay plano anang tanan. Okay. Si Paul yung gusto na ko ikauban. Maayo kay suhito siya. Di pa pwede karon si Puldo. Okay. Napusilan siya. O sige. Si Emil na lang. Sige. Kimailain ko nga timanon karon. Unsa man ka na, ha? Ang atong kaatbang sa negosyo. Gustong magharay ining dapita. Ang grupo ni Zenon? Mao ka na ang akong gituhuan. Wa tay laing init kayo nga kaatbang sa negosyo. Kanang grupuhara. Busa kinahanglang maunhan ko sila. Unsay plano mo? Kung pila kasakop nato ang ilang napatay. Mausab ang gidaghanon sila mga tao nga atong kuuton. Patyon sa ilom. Usa na ang nakuha. Kuwang na lang usa. Dili! Duha na. Kumplito na. Kuhaan pagani sa grupo ni Sinon ng ako mga sakop. Anaman-namon kusab sila sa paghurot. Agoy, unsa na masabning balita in town, oy. Nga na, unsa man day na? May gipangpatay na sab ang mga riding in tandem. Mo ba? Pakita ko. Madam Dorina,
O sa may gipangita ni mo diha? Pulis ni bago nga balita? Oo. Wa ba mabalita ang hitabong pagpusil dito sa pulinarya? Ha? Wa man. Okay. Panahon na sa pag-shopping. Sa pag-survey sa palibot. Nagkinahanglan tagduha ka bata. Bagong nataw. Okay, miss. May nahuna-hunaan ba mo? Asa ta mag-shopping ang bagong nataw nga bata? Agoy, di anasab na sa ilaing balita. Unsan masad na, Dang Liling? Nagsibang ko kag tanaw sa imong cellphone. Uy, Madam Dorina, may inahanin taon nga nagtsabaw na sab kay kalit lang nawa ang iyang baby sa stroller. Luuya sa mama. Uy, iguragan siyang nagsira sa likod siyang sakyanan. Pagbalik niya, wa na sa stroller iyang anak. Madam naunsa ka? Mihangos ka manggod. Ngano ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!